gikan diri sa Visayas PRSD forecasting section. Kini ang atong latest weather update August 15, 2022. Ang southwest monsoon or habagat ang padayon nakaapekto sa may western sections ng Southern Luzon, Visayas, kasama ng lalawigan sa Mindanao. Ug wala tay gi-monitor na low pressure area sa sulod ng atong Philippine Area of Responsibility. Ang weather conditions sa tibuok Visayas, Palawan kasama ang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng medyo mapanganoron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Magdala kini usahay kusog na mga pag-ulan na posible ang mga flash floods or landslides ilabi na sa mga vulnerable areas. Padayon ta mag-monitor sa ta mag-i-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories kasama na ang heavy rainfall warnings. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha to mga official social media accounts. Kini si Jomar Iclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone.